Welcome na usab mga bay din sa atong programa Runda Probinsya sa 94.3 Charm Radio. Uban ang niyo yan no magsibya sa radio Mike Nakwa. Medyo nihinay na bro kay face mask mong ta. Nabangilan ang atong tingog mga bay ha kay nag face mask na karon. Karong buntaga mga higala sa oras alas 8:16 sa buntag naatay special nga bisita gikan sa Provincial Health Office. Ato ila-ilahon ni si Ma'am hindi ko yung pangalan dito. Ma'am, good morning. Pangalan na to, Ma'am? Sir, good morning po. Ako daay si Perlas April Miro Braceros, ang isa sa mga health information sa Provincial Health Office. HEPO 2 po, Health Education and Promotion Officer 2. Perlas April Braceros po. Braceros, okay. Yes, na ako diri para maghatag og information drive about sa coronavirus or ang COVID-19. So, ang atuan ni karon ang pangutana is unsa man ang coronavirus o ang COVID-19. So, kaning coronavirus nahiuban kani sa dakong pamilya sa mga virus no nga maoy hinungdan sa respiratory illness gikan sa simpleng sipon ngadto sa mas peligrosong infeksyon. Kaning corona pamilya ra ni sila sa MERS o sa katong sa SARS. Pero kung ikumpara nato silang tulo, ang kaning coronavirus siya ang naipinakababa og case fatality rate. So 2.2% lang siya. Although paspa siyang makatakod pero ang kanang case fatality rate kana ganing death. So mas gagmay og kaso siya sa death ikumpara nato siya sa MERS o sa SARS. So amo na siyang corona. Unsa man ang mga senyales no nga o mga sintomas nga basig masuspetsyahan ta nga aduna tay COVID-19. Okay. So ang una ana kung aduna tay kalintura, pero ang atong kalintura na dapat 38 degrees Celsius pataas. Then naay ubo, naay sipon, ug naatay kana ganing giingon nato nga lisod sa pagginhawa. Ang isa ana nga basihan sa doktor ay lang assessment is kung naa kay shortness of breath or difficulty of breathing. So unsa man ni sila no, ang feeling ani sa tao mura sila og nalumos. Kanagong mura kag nalumos nga di ijud ka kaginhawa mag-apas ka sa imong ginhawa. Sama ni karon sir mura kog nag-apas kay nakamas nagmask ka nya gikan ka sa silong pasaka hanga kayo. So naay difficulty of breathing pero kaning sa COVID man good, ang atoan ning ginapangita kay katong naay mga history of travel, katong sa mga lugar nga aduna nay kaso, konfirmadong kaso sa COVID-19. So, ginapangita na to ang mga traveler nga naaani nga mga sintomas. So, bisan pa og sa Manila lang sila ning travel, pero karon man good is ang Manila is na siya local transmission. So, apil na siya karon sa ato ang i-monitor. Kung gikan sila dito, apil na sila monitor. Pwede na ko ibaba gamay sir. Sige, okay, may pa. Kaginhawa. Pero kuan ma'am, Braceros mo, ma'am? Okay, yes, Ma'am Braceros, panalitan walay travel history pero naa siya gibati nga paglisod o pagginhawa. Kana angay na ba siyang mabalakaw, mahadlok ana? Sa atong algorithm karon nga bag-o sa surveillance sir, atuan na pong gina-cater ng mga pasyente gani nga moabot sa atuang ospital nga naa na nga mga reklamo. Kung naa sila ana, ang sunod na tong ipangutana kung naabas lay travel history. Kung mingon sila wala, ang atong isunod ipangutana kung naabas lay history of exposure. Ang history of exposure kung naa sila yung mga kauban sa balay nga adunay travel history or naa sila yung mga amiga, mga amigo nga nakikita sa ilaha nga adunay travel history. Okay. So isa na sila kung mingon sila pwede sila nato pod nga i-appeal nato sila monitor kay nagpakita naman sila sintomas. So makonsidera na sila as PUM. Ang depende siya sir sa ato ang mga MHO, sa atong doktor o sa atong City Health kung i-consider nila as PUM. Kay nagadepende man pod sa severity sa ilang sintomas. Pero sa karon sir sa kuang nahibal-an kuan na gyud dili na gyud mo take risk no ang atong mga doktor bisag slight lang nga dry cough or nalang tayo sore throat basta naa ta atong mga history of exposure of travel history gina PUM na gyud nila. Naniguro na gyud ma'am. Yes sir, kay lisod kay sir. Correct. Kay taas-taas na ba ang atong kaso no sa tibok Pilipinas karon. Paspas ang iyang pagtakod.
So unsa man ang unsa may pamaagi no nga matakdan ta niini ang atong giingon nga mode of transmission. So ang iyang mode of transmission sir is droplet, kung sa Bisaya pa pisik sa laway. O kanang og sipon inig ubo og sikma or muhatsing lang ka, ang virus nga anaa kaniya mabalhin sa ato ang katapad or sa ato ang kaatbang. Kung malagputan, ma'am. O kung malagputan, mao na karon sir ato ang gina-promote ang social distancing katong 1 meter away. Kay posible man nga kung duol ka nyag atsing niya malagputan ka. Bisan na lagputan ka sa t-shirt nimo, halimbawa sa nina nimo or sa short nimo, matakdan gyapon ka na. Naay possibility sir kay pwede man siya ang transfer o mode of transmission po niya is ato ang kamot. Kay makahikap man ta. Okay. Mas dugay siya mabuhi sa mga cloth kaysa kung matagak na siya sa ground. So mo na karon di ba gina-practice nato ang hand washing, kung pwede mag-permit tag alcohol, usay tawag ani hand sanitizer. So mao na siya para maiwasan pod ang pag-transfer through sa mga kamot. So mamatay ang kagaw, ang kaning virus pag maalkoholan na to. Yes sir, mamatay siya. Mas dali siya mamatay. Okay, sige. Pero sa atong mga sinina, kung pwede lang, kung gikan tagawas, inyag abot na to, dito gyud ta og kaligo din ang atong sinina, ditoan na to og disinfect. Okay. Ato din labhan. Labhan. I-disinfect. Kapuya trabaho ang no. Pero wa tay mahimo. Wala jud. So isa pa pod sir, amo ang ginakuan nga ang batasanong pagpanglimpyo sa balay. Kanang magamit og disinfectant, pwede ra ta magamit og Sunrox, 1/4 cup nga Sunrox sa 1 liter nga tubig. Pwede na mo niya itong gamiton pang trapo-trapo sa mga butang nga pirmi gud nato magunitan sa atong kamot. Okay. Sama sa lamisa, sa cellphone, sa pa ba doorknob, muna siya sa atong mga kortina. So pwede na nato siya gamiton pang disinfect para dili na mo katag no ang kagaw sa atong mga panimalay. So unsa man pod ang laing pamaagi sir no para dili ta matakdan. So mauto batasanon ang paghugas sa kamot gamit ang sabon o tubig. Pero dapat kung gamit ang alcohol, dapat katudyo siyang 70% nga 70%, alcohol. yes. Then kung giubo ka, dapat tabunan ang baog panyo inyag mo ubo. So pwede pod tissue kung walay panyo, pero dapat ilabay dayon sa basurahan pagkahuman. So kung kita na ay sakit, mas maayo na yung magpuyo na lang sa balay. O kung mugawas na kay kinahanglan ta nay paliton sa mga pharmacy ba karon or kinahanglan ta maggrocery, magsuot lang jud ta og facial mask. Then likayan nato ang magtambong sa mga dagkong tapok-tapok, no? Tambok mo. Lagi sir ako nako. Likayan jud natong mga tambok. Lagi. Tambong di ay. Pang ESF ra tong mga tambok sir. Dili to pang COVID. Oo, natinga. Magtambong sa mga dagkong tapok-tapok kay dili man gud na kung naamon ko ta sa dagkong tapok-tapok, dili man gud na to ma-practice tong social distancing, di ba? Mas dako ang tsansa nga matakdan ka. Mas dako ang tsansa kay mas duol man ka kung naay mo hatsing. Mas mas dali ka nga matakdan. Unya wa ra ba ta kakita aning atong kontra karon? So maniguro na lang gyud. Munay nakalisod lagi sir kay ang atong kalaban nga COVID is dili nato siya makita. Oo, biso usa pa kagwapa ang kuan, di ba? Usa kagwapa. Dili lang ginato duolon, ma'am. Dili jud sir. Okay. Tan-awon lang jud nato. Mag social distancing lang jud ta no. Igo na lang gito tan-aw, ma'am. Oh, jud sir, then siguraduhon nato no nga mukaon tag makapahimsog na mga pagkaon para daw para makusgan daw ang atong mga resistensya sa atong lawas. Then inom og daghang tubig og matulog og insaktong 8 ka oras nga tulog. Sama sa unsa nga mga makapakusog nga mga pagkaon, ma'am, kay basig nagpasagad na lang pud tag kaon, nagtuot nga makaayo ni sa ato. Unsa nga mga foods ang atong kaon? Sama sa kuan sir no gulay gyud. Prutas. Pwede ra man pud ta muka og karne pero dili jud ingon nga dinaghan kay basig masobrahan pod. Gani. Kung pwede sir, mag-take pod sila vitamin C kay mas maayo man good nga kanang pang-prevent nato sa nga matakdan ta kung mas taas ta resistensya. Unsa man ang matabang sa kuano sa publiko para ma-prevent ni ang pagkatag pano sa COVID-19. So sundon lang nato kung unsay mga pahimangno no nga gihatag sa DOH ug sa to ang mga local government unit, then i-report po dayon nato sa otoridad kung naay mga mag-abot sa inyong lugar nga labi nagkatunggikan sa mga lugar nga adunay
kumpirmadong sakit sa COVID-19. Pero sa karon sir is aktibo kayo ang atong mga barangay no, everyday sila nagatuyok-tuyok kay para lang mag-monitor kung naay niabot. Kay para at masala gani dayon nato, ma-monitor dayon nato sila. So kung ikaw na kay sakit, magpakonsulta dayon ka sa inyong health center or magpuyo nanjud ka sa balay sulod sa 14 ka adlaw. Kung gikinahanglan mo gawas, magsulob lang gyud ta og face mask, then magdala ta og alcohol. Pangutana lang na mo ma'am, kay naay nangutana sa kuha kaganina, asa daw sila magpa-check ma'am kung naa ba sila'y kana kay naman sila ng mga sintomas, ubo, sipon, paglisod og ginhawa, sakit sa tutunlan. Asa sila mo adto? Asa nga ospital? Tanan hospital ba ni ma'am pwede? Kung naa sila yung mga gipangbati ana nga mga sakit sir, then aduna sila history of exposure plus travel history, pwede ra sila mo duol no kung sa ilahang mga doktor, either private or sa ato ang public diri sa DSPH. Pwede ra pod sa ilahang private nga clinician, then pwede pod sa ato ang mga municipal health office, kay ang ato ang mga municipal health doctor, atong city health doctor diri sa Digo City, sila ang nag-assess sa inana ang mga pasyente. Sila pod ang naga-triage kung i-PUM ba nila, i-PUI. So sa ilaha ta pwede mo duol sir. Pwede ra na sa atong mga barangay health centers ma'am? Ang sa barangay health center sir is ang monitoring ra na ilaha sir sa mga PUM nga daily monitoring. Ang naga-monitor is ang ato ang midwife ug ato ang mga BHW. Naga-monitor sila not just once but daily. Naa sila monitoring form nga ginagamit gikan sa DOH. Then ginakuan as sila temperatura, gina-BP sila ug everyday gina sila ginapangutana kung nag-progress ba ang ilahang sakit or nagpadulungay na ba sila kaayo. Then after ana, kung mahuman nila ilang 14 days, ang muhatag pod og clearance nga naga-certify nga nahuman ka sa imong 14 days quarantine is ang ato ang mga MHO o ato ang CHO. Kung panalitan ma'am, ubo lang yun ma'am ang iyahang gibati or taon-taon na yung ubo, abot ng mga 5 days na yung ubo, wala siya isipon, wala naglisod ang iyahang pagginhawa, wala siya nagsakit ang tiyan, ubo lang yun. Posible po ba na ma'am nga magka-COVID ng ubo lang? Mahadlok man po siya magpa-check up, mahadlok siya makaibalo. Ang pagsulti man gud sir nga basig nagka-COVID is dili man gud nato siya maingon lang nga oy COVID na ka, kay giubo ka or gikalintura ka nya na kay travel of history or na kay history of exposure. Kung ubo lang sir, then magpa-check up siya, pangutan-on gyapon siya sa history of exposure o history of travel. Depende na siya sa MHO kung iyahang i-mild PUI or i-PUM. Ang PUI is katong mga person under investigation o PUM ang person under monitoring. So ang na-adjoy kuan mo decision is ang MHO o ang CHO. Kung mingon sila i-PUM lang taka bahalag ubura na, pero wa man gud takabalo nga basin daay sa sulod sa 14 días na apay mo gawas nga mga simptomas. Kasagaran mo gawas ang symptoms sir is from 2 days to 14 days. So mauna nga 14 days ilang quarantine para obserbahan sila. I see. So bisan pag mingon siya ubura, pero mingon ang kanang clinician nga i-PUM ta ka kay gusto ta ka obserbahan. Nga basig na apay mo progress ba ang iyang simptomas. So pag mingon si MHO nga i-PUM ka, i-PUM jud siya. I-appeal siya sa listahan. Unsay mahitabuan na pag PUM na ka, narakas yung balay, di na ka pwede mo gawas. Yes sir, dili ka pwede mo gawas, nara ka sa inyong balay. Kung pwede gani sa kwarto lang ka, kung pwede lang, pero naamang gud uban balay di ba nga walay kagawal ka kaugalingong CR sulod sa kwarto. Sumuotong kung wala sila ana, pwede ra sila mugawas sa ilang kwarto, pero dapat magmask sila. Kung pananglita mugawas sila mag-CR, mugawas sila magkaon, pero ilagya pang i-practice tong social distancing sulod sa balay. So kung PUM sila ma'am, namagid tayo mga kaigsunan ma'am nga gamay kayong balay or nasa mga dikit-dikit yung balay o daghan kay sila sa usa ka balay. Kung saan man na siya ma'am, dili siya pwede duulon pag PUM siya, ana? Social distancing kita sir. I see. Kung gamay jud kay ang balay, ato alang jang iawhag no nga mag face mask gid sila. Labi na ang katong PUM, siya jud dapat ang mag face mask. Then i-practice lang gyapon nila tong disinfection o katong hand washing or pag-sanitize atong nga kamot gamit ang alcohol or hand sanitizer. Pero sir, gipaning kamutan karon sa province no nga
maka-provide og kanang facility para sa mga PUM o PUI kay in case of spillage manggod kung mapuno ang SPMC wala tay laing choice kay di man jud nila dawaton so karon naa sila kuan sir plano jud nga mag-provide jud og facility murag naa diha sa kuan asan na diha igpit ba na ang sa igpit yes sir sa parang kuan sir espilahan isa diba? pod na siya sa gikuan nga facility naa na may mga naayo di ba na may yes, naayo sir. nagpositive sila din naayo sila kining maayo ma'am posible pa matakdan pud nig matakdan na pud nig usab kana sir kay dili na ko siya matubag kay sa karon isa po na sa among pangutana kung matakdan ba siya usab naghulat pa mi og kanang guidelines no gikan sa Department of Health pero kana man kung mga na-discharge na nagpositive na sila so na-admit sila pero dili po na sila basta-basta lang i-discharge kinahanglan pa og 2 negative result sa kanang test nila before sila i-discharge so panigurado gihapon no nga wala na ang virus sa ila so 2 negative result before discharging na sila. I see. Okay. Dahil pangutana diri ma'am sa Facebook si Jean Nosnoy siya share kung ang person gikan sa Davao muli sa muli sa maskin asang lugar automatic PUM ba na kay naasad bayay cases ang Davao so pagka yes sir no isa pud na sa amo ang kung baga pangutana kay sa pagkakaroon murag na ay upat ka positive cases ang Davao so nangutana mi sa DOH Davao sa region office kung amoa bang IPUM ang katong mga taga Davao pero ang ilahang ingon kagabi is ilaha pa daw meetingan sir kung IPUM ba daw kay sa pagkakaroon man good imported cases gapon tong sa Davao wala pa siya local transmission kasagaran sa mga nagpositive is naa sila mga travel history kung mingon mo tag local transmission pananglitan sir ikaw nagga-travel history ka na nagka-COVID ka ang imuhang asawa natakdan pero si asawa walay kanang travel history of exposure lang ang naa siya sa imuha so kung matakdan siya din makatakod pod si asawa og laing na pod so muna na atong gingon og local transmission ang human to human transmission so muna ilahang gibasihan nga kung mo pagawas ba sila o guidelines kung IPUM na pag-appeal ang gikan sa Davao. Okay. So naghulat pa pod ni sir no sa surveillance kung unsay desisyon. Isip isa ka sa mga nakatutok ani ma'am diri sa ato probinsya sa Davao del Sur. Alang sa mga taga Davao del Sur makatawhan nato diri angay ba sila angay ba mi angay batang mataranta ani sa nahitabo kumusta naman ang dagan ani ma'am kining COVID-19 sa Davao del Sur angay bang mahadlok o mas dapat angayang mahibalo ang mga tao kung unsay angay buhaton para malikay ta ani sa pagkakaroon sir no mas angay nga mas dagan sila mahibal-an kesa magpanik sila so mauna karon dili lang ang taga health ang nagahatag og information drive halos tanan na pati gani kamo diri sir karong buntag nagsugat mi sa inyong multicab nagahatag og information pero kanilang akong i-assure karon sir as for now wala gyud tay positive case sa Davao del Sur. So sa pagkakaroon ang atoa lang gyud is atoa gyud tong i-practice tong mga gipang-ingon nako nga mga preventive measure. Ug katong atoa jung ipang-report kung kinsa man tong mga naay travel history. Ug ang last no, ako adjong gihangyo katong mga PUM nga kung pwede lang unta, dili lang jud unta magawas-gawas sa balay, dili magsuroy-suroy dapat sundon jud nato ang ato ang home quarantine nga 14 days. Dili lang nga hunaw-naon na to nga makatakot ta para po dili pod mo grabe kung aduna na tay simptomas o ikaduha para dili ta makatakod para dili mo daghan ang ato ang cases dapat dili siya maggahig ulo kung unsay yes sir unsay gisulti sa iya ha ihang tumanon kada adlaw ba na siya ginaanhaan ma'am og mga health workers every day sir twice a day po ang nagaadto sa iya isang midwife ang BHW ang taga barangay nay tambal hatag unsa man ang tambal sir is depende kung unsa ang iyang simptomas resitaan siya sa doktor kay naaman pud tay gitawag karon nga mild PUM sir nga although home quarantine sila pero atoa silang ginapadala sa SPMC para i-test sila i-swab. So moto silang na mga pending result nato karon kung unsay resulta sa swab. Then dito pod gina laboratorio sila, gina CBC, gina X-rayhan. Then after ana gina resetaan sila before sila papauli og balik sa ilaha.
So naa sila yung mga medication, sir. Ma'am, ako lang po na isingit, ma'am. Kining Yes, sir. mga PUM, sa unsa nga pa maagi unsay basihan para mahimo silang PUI? Mahimo silang PUI, sir. Naamang good tay kato ganing kung naay progress sa ilahang simptomas nga katong mo grabe na sila. Kung moabot na tong di na sila kaginhawa, maglisod katong shortness of breath, difficulty of breathing, pwede mo decision ang MHO or CHO nga i-PUI sila. Okay. So mao na sitwasyon sa PUM pag ma-PUI na ma'am dirita unsay sitwasyon sa PUI? Dalon sila sa asa? Dalon sila sa SPMC. facility, sir. Facility quarantine sila. Sa SPMC na Yes, ma'am. sir. Pero naa po yung mga PUI nga dito kung ibase mo na to sa algorithm na adyo PUI ka dito dili ka mo agig PUM. Okay. So pag PUI ka diretso Pag PUI, sa sir, SPMC. mostly sa PUI manggod is katong mga dagko nagag-edad, mga senior citizen nato nga katong naay travel history sa katong mga confirmed katong mga countries or lugar nga naay mga confirmed cases. So mga senior citizen nga aduna naay mga pre-medical conditions o kanang bati na gyud ilahang kuan, bati na gyud ilang itsura ba kung baga pangit ang symptoms na natong shortness of breath, difficulty of breathing. So kato gyud sila ang ato ang PUI nga ato ang madala gyud sa ato ang facility. Ang ato ang facility, sir, is sa SPMC po siya diretsyo. Sa pagkakaroon? Sa pagkakaroon. Pero naningkamot ang DSPH, sir, no nga kanang pwede nato diha sila ibutang. So karon ongoing ang ilahang pagkuan sa isolation rooms. Di man nimo mahatag, ma'am, no, kung pila na yung PUI na to sa Davao del Sur nga nakaroon sa SPMC? Dili na ko siya mahatag, sir, kay naamang go instruction sa surveillance nga ang pwede lang na mo tagaan sa figures is ang OCD or ang Office of the Civil Defense. Pero nagahatag mi daily reporting sa amo ang PHO2 nga si Dr. Jonna Imasungsong. Then si Doktora po daily pod siya nagapasa kay Gov og reporting sa ato ang kaso sa ato ang PUI, sa ato ang PUM, og ang katong mga na-discharge na gani, sir, nga PUI, og katong naanay mga resulta nga mga pending, og katong mga nahuman na sa ilang home quarantine nga natagaan na clearance. Daily may naga-report, sir, kay Doktora. Okay. Ma'am, dili pwede ang PUI nga sa balay lang i-quarantine? Ang kanang sa balay lang i-quarantine, sir, ang tawag na to sa ilaha katong mga mild PUI. Kay sa bag-o manggod nga algorithm karon, sir, nanay classification sa PUI, either mild ba siya or severe. So katong mga mild PUI, katuto silang dili pa mga senior, kato pang mga 30s, 20s nga kanang maayo pa og panglawas. Ang ilang symptoms is mild lang, katulang ubo, sipon, dry cough or sore throat. Pero naa sila travel history sa kadtong mga countries or lugar nga daghag kaso nga confirmed cases. So mao to sila ang ato ang gina-mild PUI. So of course kana mild PUI, ma'am, gina-monitor gihapon na sila? Yes, sir. Before sila i-send home, before sila i-start og home quarantine, is dalhon sa sila sa SPMC for swabbing, laboratories, and prescription of medications before sila i-start og home quarantine. Okay. Ma'am, kini ma'am, ambot kung angay ba na ko ipangutana sa imo ha, kini bang mag-PUI o unta dili na pud ni madungagan ang atong mga PUI, pero kani mga nag-PUI, ma'am, mahadlok ba sila ani, ma'am, kini nag-PUI na ka? Sir, kaning mga nag-PUI, dili pa jud siya ingon nga angay natos lang kahadlukan, kay dili pa man ta kaingon nga confirm na sila nga naay COVID-19. So kani siya ma-confirm lang ni siya once magawas ang result sa testing. Pero dili ta angay mahadlok kay ang mga PUI wala man sa ato ang wala siya sa tong lugar, naka-facility quarantine sila. So naa sila sa hospital. Wala sila diri sa tua. Unya na apoy nagpositibo nga nangaayo. Yes, sir, naay mga recovery. Na kuan na ka na oy na kay corona pero naayo gyapon po yung mga ingana. Naa, sir. Naatay mga naka-recover, gina-post na siya sa Department of Health nga website po, sir.